Lapu-Lapu City sa iskina ML Quezon Highway ug Maximo Patalinghog Jr. Avenue haduol sa tiilan sa First Mactan-Mandawi Bridge nagpundok ang pipila ka mga sakop sa piston Lapu-Lapu. Gawa sa gipangbitbit nila nga mga placards nga nagpatik sa ilang yangungo ngadto sa gobyerno, nag-apod-apod usab sila og mga leaflets sa mga nangagi nga mga PUJ drivers ug ubang mga motorista. Mato ni Danilo Gato, council member sa Piston Cebu, moabot sa 300 ang ilang mga miyembro sa Lapu-Lapu City samtang dulan sa usa ka gatos ang anaa sa lungsod sa Cordova. Sa yuganihang buntag, una silang nagpundok dito sa Cordova ug pagka alas 8 sa buntag, sa Lapu-Lapu na usab sila ni palanog sa ilang kausa. Nawala sa mga driver, particular sa PUJ, sa traditional PUJ, na ay 700 ang nawala sa ilang kinitaan. So sa kadlaw nga napunta lang dito sa kanang pagtubil nila. So ina nakagrabe. Malinaw ra hinuon ang ilang pagpahigayon ug lihok protesta. Samtang may mga PNP personnel usab nga nagbantay sa dapit pagsiguro nga way motisok og kasamok. Nabantayan usab sa RTV Balitang Bisdak nga ubay-ubay man gihapon nga mga PUJ sa Lapu-Lapu City ang namasada ganihang buntag. Una nang gipahibaw sa mga sakop sa Lama Sidoa nga dili sila mosalmot sa nationwide transport strike karong adlaw. Mato ni Police Lieutenant Stephen Bocanegra, platoon leader sa City Mobile Force Company sa Lapu-Lapu City Police, nga wala makakuha og permit ang grupong piston nga mopahigayon sila og protest rally sa dapit. They are allowed only sa park, nga designated areas. Pero gitagaan na namo sila ample time para sa ilang mga concerns, issues and concerns.